Fun fact about myself kay usa ko ka overthinker nga pagkatao. Kana bang gusto ko arrange daan ang mga butang para ugma bisag wa pang mahitabo. And kay ko some of you diha makarelate mo sa akong story karon. You know what? Walay sayop kung mag-overthink ka. Walay sayop kung imong ginahuna sa future is para po si mong kayuhan. Pero naay advantage and disadvantage as a overthinker person. For example, pwede ka makalikay sa situation nga ma-failed ka to dapita. So daghang factor nga mahitabo kung ikaw usa ka overthinker person, and that's the advantage. However, the disadvantage if overthinker ka nga pagkatao kay wala kay tulog and then magka-anxiety attack ka. And later on that, magka-depress ka kay tungod kay mahadlok man ka nga ma-failed. Especially kung ikaw na-failed jud ka ng abutang, so ma-depress ka. Pero dagag pa maagi unsaon nimo pagbalanse mo ko galingon. Always remember nga dili tanang butang is daog ka. Dili sa tanang butang is sakto ka. And usa sa akong na-learn is kinahanglan ka mudawat sa unsay present nimo karon. No need to rush, no need everything kinahanglan perfect ka. This is Marco and kita kits pohon.